project, rap-rakan, rap battle on the street. Kaduwang-duwa, maglangas. So, shoutout day, salamat sa mga tanan ning ari karong adlaw sa happy birthday nako. Birthday niya nako, mga migag, mga amigo. So, di nato dugayan sa akong tuo, gikan paglasyon. Representing Green Thumb, maglangas para kay Lord Tag. Shoutout day sa mga amigo na kong awa dire og salamat sa tanang ni Anhe. Bang. Gikan pagmandawi, nanulis, maglangas kang buwak. Shoutout day sa mga nisuporta na ako dire, DOS, sa Tan Tribe na dire, PRO, BRO, OP, EOR, Sauri, everything, tanan, ORT. Thank you. Love you, Wak. Pare. Go Wak. Kayo na. Kayo na no. Game. So, round 1 para kay Lord Tag. Binisayang pulong fuego, buwan naman ng bundak sa dekalibring burak, ang mga balang akong ipaarak nga mo imubangag sa iyang pampihakpang. Segunda na akong ipadayag sa mga suwat na ko ihunat, ang mga barang akong iyagyag nga mo imutungag sa maski pabugat mga timbang. O damn! Ingon ani kanindot sa paminaw nga malito ka pinulungan na akong ipasigarbo. Ngano? Kay bisan pag di na mauso ang paglanay sa bato si buak, mas musamot na ang pagkagwapo ug ang makapakurat. Sa kalit lang mamaayo ang pananaw ni loko, pagpapili ng kamatuoran na sakong kaugatan naglatay ang ispisong dugo. Sa pagkasibuano, di man tuod ko may sama sa mga karaang propetang nagda sa bala ang kasulatan apan. Usa ko sa mga modernong mensaherong gitaganahan og talento nga usa sa mga gitahasang binuhat para makatabang pagsalbar sa atuang kulturang giampingan. Bahin sa kapakyasan, di solusyon ang pagbalibad maong kanunay abli ang akong pultahan aron sa ingon mamahimong pagtulunan para madasig. Lakip sa gibitbit ko mao ang libro sa paniid nga naghawid og mga prinsipyong napatik samas wakisama makiramdam makibagay ang akong gipaangay ngadto sa mga angay irespeto. Pero andam sad ko makigsangka, makigbangbang, makigpatay ngadto sa mga nagparespeto. Og mao ni ang regalo nga saludo ug pagpakiglamano isip respeto kay dako ang akong kalipay nga kitanduha ang gikatakdang magduelo. Imo nang torno buelo. Time. Time! So, 2 minutes para sa round 1 ni Buwak. Yo, pinilungang Bisaya ko no. Kaila kag fuego. Bogo, fire. Fuego is literal na sa Espanyol. Ay pag binugo, di na Bisaya idol. Unya? Guwapo ko? Thank you. May gani, ikaw naka-realize. Pero kung sultihan tag shampoo, ikaw to sterilize. That's right. Bitaw, ang ikatulong yugto sa ikatulong gutlo. Sa matang mo babag na mabugto ug sa mumubangga. Putlan nako ug ulo. Mana Lord Tag ayaw pagpaasip na diri sa field sa hip hop usa kas mga gilang Ginoo. Iklaro kay sa mata na ko na po sa matas karaganan usa kas mga gilang ordinaryo nga tao. Kung kaya kapit na mahigpit pagkakapamalaglag sa una kong bitaw. Intro pa lang to pero nag-abot na ang imong sip-unog singot. Mao na santa sa iyo pa paliog dubliha kundi mahimo dubliha ang imong pagpaningkamot. Wa ka kasabot imong ko dubliha o di ba ka dubliha imong pagpaningkamot dili ang imong kamaot. Kaysa pagdawat mo aning duha sama ra po nimong gibalda ang imong kaugalingong kamot. Bitaw, real to, share lang ko pre, ni Hanyo si Loko na ko ni Aki. Nga sa panahon mag-abot ang duha, paningkamuton ako ikaw, ako mapildi. Isip regalo siyang birthday. Muna wala akong masabi, ug labang wala akong masay. Imo madawat nga kasakit rin ka nako. Doble, kung mahimo, triple. Kay moon ako Black Saturday, ang imong Easter Sunday. Gitagnas mo pisiya nga mamatay ka gahapon ug mabanhaw ko nako karon pero nakapait. Di na ka mabanhaw bisan pag sa yuta o langit. Igrequiem na nako ang imong kalag. Tawag ako ni Nevermore. Nangita mo horror? Oh, help me welcome. Agta sa Sikihor. Oh, ayaw ka luguti kay ayaw ka tawi kay lain maglagot. Tanawan dagway Jurassic Park dinosaur. Bitaw, kining duha adong murara ni og Dota. Manginahanglan pa kag daghang items para lang kunimo matumba. Ngina ko bra, grabe ka bagsik. Muluhod ang mga talag mo sa ludo mga demon sa kung buhaton kanimo. Ngina ko kay Rotek. Mo na Lord Tag ay nalang pagtuga-tuga kay wa kay laing libawan kundi inirotek. May nabuhay sukod ang akong gahom. Intro pa lang, pero gitamnan ko yung mata og dako kay nga dagom. Kung naay rapper nga wannabe, napoy Ginoo nga kolorom. Kailan mo kung saan kolorom?
Sama siyang panit ba, color itom. Mana Lord Tag, ano lang pag ginoo-ginoo ra kay gamay kay kagutok pag gamay pas gibaling nga atom, literal nga atom. Atras na santang sa iyo pa aron di ka may gusto hitopin niya. Uno ba sa wasar, aral kay kum. At bago pa ito magwawakas, meron lang sana ako ipapalabas. Kung totoo nga ikaw ang Diyos na nasa itaas, pues ipakita mo sa akin kung paano miligtas ang sarili sa kamay ni Satanas. Time. So, round 2 para kay Lord Tag. May gali ang akong mata, dagom. Butangan ko nun niyag dagom akong mata. Ang imong mata na imuta, trapuhi o. Game. Usa ko sa mga piniya lang mupungil ug tango, liyong way sa makabangis ako ang nakapapuyo. Nangahagsa ang mga gipambalian kong mga bako, mga nagpakaagila akong gihimong mga piso ay kabala kamigo. Bisan asa atong liyon og agila wa ka ato. Gigikategorya tika sa mga nagpakademonyo nga nasudlan og demonyong suwangan. Sungayan. Pwes ako'y magpapahawaanan nila diha nimo. Isipa kong usa ka spell master nga nagunit og talisman dayon nagyawit og gumugyo ko panchitaw. Ya ikawasan nimo para mahibalik sa di madugay ang imong kusog. Pakanon tikag munggos tawge pansit taong. Pero kung choosy pa ka, makatilaw ka sa akong kumong makasunggo makabaksit naong. Tidluma mga linya nga mga bagsik o klawa ko masuko. Because I motivate myself to stay cool. Isa pa po dwa ko motambong diri aron makigdigi sa pagpakigdialogo para lang sa akong personal nga interes. The reason? Though I'm not the toughest, not one of the best still, I'm standing on this stage just to perform at the same time as spreading these positive words, but not to impress. Because I just do what I do and I'm willing to do this kind of responsibility for being a truly Cebuano artist. Nakabantay ka. Ya akong gijene, realize gamit ang jene, ra language batok sa imong mga jene, Rick Bars. Pero in fairness, ang atong match murag label sa Hinebra. Yawa ka ug ako ang espadang Anghel de la Guardia. Pero atik ra. Itistingan ra tika kung imo ba mahalata, pero halata wansad nga wa nimo mahalata o sige i-divert na lang nina ko ngadto sa usa ka pangutana. Kung tagaan kag tsansa nga mahimong hayop, unsa makang animala ka? Time. Round 2 kay Guwak. Yo, layon o agila, dili ako. So it means ikaw. Bisaya. Nya, gaw, naaday agila og layon nga pahak og kilay gaw. Bitaw. Check. Tutuki og maayo. Lagom og panit, wa pagyoy buot. Medyo kulot-kulot og buhok. Di mo kasabot. Bitaw kung inyong tutukag paminsarag maayo, maglisod og sabot. Kita ba kani oy gurot. Bitaw. Check. Yo, bisag unsaon nimo bay di ka kaapas sa akong capacity, kaya akong ability na malleability. Mura og tubig, grabe ka flexible. Ug karon kung nababaga ka pas nagiinit at nag-aapoy ka pas naglalagablab, pues ako ang tubig. The fire is under control. Mo na ka nagadaugan nga gisulti nimo bato ka nako is very impossible. Makadaog ra guro ka nako kung imong dagway imong ipakumot sa pungkol. Bitaw. Check. Sa atong duwa karon klarong inspirado kay Kapay. Eastern Sunday adlaw sa imong pagkabanhaw nganong gipili man nimo diri kanako magpakamatay. Kung ang tanang tawo lang sa imong pagkatawo kay naglipay, wis diri sa Semana Santa ti kay lubong. Ang tanang kasakit kapakya sa kapait, di na mapapugong. Kay lagi ako ang demonyong hudyo nga sa imong kinabuhi hukom, manluhod og duko. Pagbagho kay imong kinabuhi aron din ako lisag kaguol ang gamay nimong pahiyom. Og tan-awa bay real talk ni bay. Real talk. Di na ka magpuputi bisag magpa-skin tone pagkagmahal. Muputi raguro ka kung maligo kag usa ka botilyang pintal. Onya, ingon ko Jurassic, yang dagway Jurassic Past Dinosaur. Kung natawang man ni siya, mao ni ang Bisaya og male version ni Nora Honor. Time. Last round kay Lord Tag. Ako ang male version ni Nora Honor. Dara, male version ni Ay. Game. Yo buwa kamusta? Pasensya na ha. Kung sa kinalasang gutlo na ninako mapaambit ang pagtimbaya sa imo ha. Ay kadismaya, kasagarang naa sa hinapos ka parte ang mga nindot nga sorpresa. Halos duha ka buwan na, sukad atong katapusan natong panag-agbat. Sa ingon anak kagamay panahon nakaingon
Look-alike to niyang favorite 3D cartoon character. Because the way he smile, oh, mura siya si Henry Hagel Monster. Pasalamat kang idol kay ikaw, kundi pa lang, buktan ko ng imong suwang niya, ilaktos tikahan ng ipatungan atong saw. Kapoy yatik, kapoy makak, hasta sila gikapoy nagpaminaw sa pagsigi nako kingong gwapo ka, kay halos guro ang kasagaran diri buak. Dako, yun kaayo ang pagsupak. So para patas, kita na lang duha mga batikdaw. Ug ang kagwapo, sa ilahan na lang nato na ihatag. Total swerte malang gihapon ta kay parehas tang nakaangkon og mga maanyag na uyab. Ya parehas pud kang dunay uting makapasulirap. Apan sayod kang mas dako akong luso kaya mga ugat ani napatungan paglaing ugat. Nya kitang duha ra pod ang mga mapalad nga binuhat nga nakadawat sa similyang muhulma ug maoy mubuhat sa mga mas nindot mga liwat. O di ba wow? Boom! Buak! Time. Time. Ipo ka dungog. Round, ano, saan na yung round? 3, kabuak. Yo! Sige, dawato na na ako nga parihotan daw batig naong pero mas bati jud kag naong. Basi. Kibaw ka nga no, ikaw na ko nagsurya nga imong uyab na imo pa nako. Siya. Pero ay mo kumiyan sabay kay bisag ako cute kay diyan dagway murig napi ang lubot. High blood. Wa ko na blood easy lang. Without check. Yo. See this homie with a G outfit. Oo, gangsta ligag outfit pero muki ay lang kagalit. Mura ra kag si Sakuragi. Ang naong regadag violente pero wa gyud ni Agi. Napakapiling henyo nga wanabi. Gahi ka pre. We, istoryahe. Ayaw paggahi-gahi titingig sa kuwalag tuo nya kamawani. And I will assure you that I will be one of those most cumbersome opponent. So come and bear some treatment kaysa sobra ka bugo nimo. Iinom nimo sa botilyang ipigasin. And see what happened. Paing na gani kag panit, maaan pa jud kag ilin. Mo na sigay mong mata atong bangang realidad. Baba pa kag lupad, hinay kapasidad. Tungod sa imong kababa, sige lang kag hangad, maglisod na kag sikat. Kay lagi nangaraan na lagi ka sa ani nga liga, mapayano ra ko nimong lupad. Mao kinitiman ibrad. Nga mopalyar maganang high-tech engine nga makina, kana na ba mong utok nga giyano-yano ra nagsikat. Kung sa kinalasang ang sa mong paglupad, magpapapawan ko para bisag kung saan sa kung mapapapayabo diya kanimo. Kalagi mo ra ni ratatat yung machine gun sa mama sa panong nga bisag kung saan di jud ka isot ng sama nimo nagpapapaasik ng Ginoo. Hinani si buwak mo dalag di dilubyo. Lupi petatangot yung butulo, lupi pa Mindanao sa kakurso. Manalurtag sa duwa natong karon wa na linyang kaluwasan. Kaysa kung kamot pa lang, hagbay natin ang gipungot, gitugmok o gitamakan. Yo, maglangas na og kausap sa atong duha. Judges. Realidad sa prop music, round 1, round 2, Lord Tag. Pareha sa sila nga na-jokes, na-bars, pero gikawangan rin ko sa bars ni Bakbo sa Lord Tag. Chiblak. Yo, happy Easter Sunday. Ang giboto si Lord Tag, round 1, gihatag na ko ni Buak, nindot ang kuan. Ganahan ko sa style ni Lord Tag kay ang paggamit niya sa word sa Bisaya, nindot niya, na flow. Yang ribat, okay sa nitatak, bisag wala niya to niya girayman. Ganahan ko siyang round 3 kay naay pagka-friendly ang dating, pero igo gyapon sa kontra mo tong 2 ug 3 gihatag na ko ni Lord Tag. Sugrat. Genova CAL, round 1 ang iatag ni Buak, round 2 round 3 kang kuan Lord Tag. Chalice. Yo, Chalice. Round 1, fighter si Lord Tag. Kuan, Balak din si Tingan, Buak. Kuan, round 1 akong gihatag ni Buak kay fighter sa tiyang round 1 ni Labaw sa kang kuan. Pero sa round 2, round 3, jokes ni kuan ni Lord Tag. Chris. Bro, sila ang duwa, preparado kayo sila. So, round 1, gatag na kong buwak, kanindot kayo. Round 2 ug 3, murag, bisag nagsuwat na si Realidad, murag maribat gyapon niya. So, 2 ug 3, parang Lord Tag. Si realidad ba? Realidad na noon, Lord Tag, sorry. So all 5 rounds, all 3 rounds pa 5-0 para kay Lord Tag. So, congratulations.